Hi guys, good morning. Good morning, good morning. Si Makoy naligo na. Naligo na si Makoy. Akong giligo na si Makoy, guys. Unya painom na to og vitamins. May pang si Makoy, guys, na vitamins pero tagiyan ni Makoy way vitamins. Way vitamins pero si Makoy na vitamins laisyo kayo ni. Kinalaisyuhan ni. Ato sa hingukan kay perting haitag kuko nahuing labing haitag kuko kumi koko ano man aba man kayo ben katira to sa kuko itayo kuko what's up bunal karon ay kasi kay yung kuko mga ruwas na rabakas tanan aris ako kung naong bebe kas what's up nilugsot na what's up Makoy awan na oh taas kay kag kuko sobre ba kay ka mga ruwas karwaso na to karwaso mo ay naong bebe hello agay ayaw Makoy agay ayaw ba kano di mong kagara-gara bunalan ka na horon oh kamot oh dili ha di ka na pakanon ron imo latag karwason ako kang gipadako giamuma o gialagaan niya imo na imo gigabaws kulatahon ka na ron ay baho na kamot bahok anso ng kamutaan napabay taas ay di apa usa magbinal dito Makoy ha nangga ra ba juga Makoy magbinal dito ka di magbinal dito nanaw na to bino nabasi napay tag-asa ni ay di apa usa taas kayo pa nara di ano pa nagpangaruwas ng kukuha na ay dito minal dito Makoy dako nas Makoy guys sa una pag atong una pagkuha na ho ani niya uy Ginoo ko ang mata di mabuka nagpilit sa muta pati hubaga di mabuka yang mata pati pa yung dauta kamatayo nas Makoy gakuya eggs Makoy karon dako nas Makoy tambok nas Makoy mga ruwas na mamaak na way gabaos labay ka na balik niya maminal dito ka yabi ko na yung vitamin siya matangin gamay vitamin si Makoy yan ami to yung scoop yabi sa scoop kato yung kuscoop si kadara day ang kaya? Gahit ini ba? Sud ba ni Makoy? Mas Makoy sud antay ha lugpit ka ana ha Bong! Ay, nalayabo na ya! Dili ako na! Ay, nalayabo na yung vitamins Makoy. Di ayaw niya Makoy. Luhag, manggugay ka Makoy. Pang! Huwag kaayos Makoy ay. Yabo na nung niyang vitamins.
May pang si Makoy guys, di vitamins pa. Ang tagsagop ni Makoy. Mantinila yung taon o kapi. Kapi nga 3 in 1. Up, up, up. Yabo ng vitamins. Buhag kaayo. Hop. Awara. Ikaw makoy banigara. Nasug kaayo ka. Be! Ha? Ha? Bawa sa gibutan si mong mother. Hala. Pagtarong ba? Parang di ka na mabunalan. Bunalan ka na horon. Mana guys, og inom si Makoy og vitamin. So mana, dakong tiyan murag gibugtik. Murag gibugtik. Murag gibugtik. Bunal karon. Ngew. Ha? Wala ko kay baw pangutana imong mother. Bye-bye guys. Bye-bye. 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 Humana ko ligo. Humana ko inom vitamin. Ano na? Ano na? Maak. Maak. Bye-bye. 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 Makoy. Bahog. Bahog manggapon ka mo na mangkagligo. Kulatahon ka. Bye-bye. Wala.